Guys, welcome na sab sa ato ang mga storya nga daghan kang makatunan. So once again, sa atong mga storya guys, daghan kini mga nagpahipi nga mga lesson sa kinabuhi. So puli matag video nato matapos nimo ang mga storya kaysa kaalahian niya na naadiha ang atong mga lesson atong ginasulti. So guys, kini ato ang storya na pud karon. Istorya kini sa duha ka mountain climber nga nahutdan sila og tubig. So, para masabtan nimo ang storya, yun ani ang senaryo sa mga storya. Duha ka mountain climber, nagasabot sila nga musaka sila aning usa ka taas kayong buntod o bukid. So, tuod man, atol nga init kayo ang panahon, misaka sila. So, pag abot dito sa pinakatumboy sa bukid, pinaka-top of the mountain, guys, giuhaw sila, gibati sila kauhaw. So, silang duha, wa di ay sila kadala og igong reserba nga tubig. So, nitabo, tungod sa ilang kauhaw, nangita sila og mainom. Pero, ang ilang nakitaan, halayo sa buntod nga ilang gitindugan, dito sa ubos, dunay sapa nga ilang nakita, nga nindot kayo sa ilang tanaw, kay tinaw kayo, samtang nga tanaw sila, tinaw kayo ang ilang nakita nga sapa. Pero kay may distansya man, kinahanglan silang munaog pa sa buntod nga ilang gibarugan. O samtang nanaog sila, tungod lagi kay giuhaw na sila pag-ayo, gadali sila para makainom sa maong nakita nila sa layo nga nindot kaayo nga ug tin-aw nga sapa. So, pag abot nila sa tiil sa bukid o sa buntod nga ilang giadtuan, gadali sila paingon sa maong sapa. Pag abot nila sa maong sapa, nakita nila nga katong dito pa sila sa buntod nga tin-aw kaayo, lahi sa ilang nakita sa dihang naduol na sila sa sapa. Kay pag adto nila sa duol, nakita nila nga lapok di ay dili di ay pure nga o dili di ay tin-aw nga tubig kundi madi di ay kanang lapukon ba ang maong linaw dito sa sapa. No, murag lunangan siya ng daghang lapok unya daghang mga baki o mga paka nga galukso-lukso sa mga linaw. So, tungod sa ilang kauhaw, bisag giuhaw sila pag-ayo, pero pagkakita nila nga hugaw ang maong sapa, so wala gyud sila kainom. O tungod sa ilang kauhaw, no, ilan na lang giantos tungod kay dili sila gusto nga muinom sila lang tubiga nga makahatag pod og problema unya sa ilang lawas kay hugaw man. So guys, dinhi lang ta mokutob sa ato ang sambingay. Sambingay kini nga dunay dakong lesson sa kinabuhi. Ang lesson nga to makuha nining maong sambingay nga sometimes dili tanan nga makita nato nga nindot sa unahan maghaton nato og kaayuhan. Adunay mga gusto natong adtuon kabuton sa kinabuhi tungod kay mao kini atong panan-awon sa unahan pero maghatod kanato sa kalautan, no? So dili tanang maayong makita nato in life nga maghatod nato og nindot nga kinabuhi, no? Sama sa nahitabo ni Adan ug ni Eva sa Book of Genesis chapter 3. Makita nimo nga in verse 6 sa pagkakita sa babaye, matud pa niya sa verse 6, sa pagkakita sa babaye nga ang maong kahoy maanindot kayo og lamyang kanon ang bunga niini og makapahimo kaniyang maalamon, mikuha siya bunga og gikaon niya kini. Okay? So di ba katong maong kahoy gidili to siya sa Ginoo katong sa taliwala sa tanaman sa Eden. So dunay kahoy nga gibawal sa Ginoo nila. So ang bitin gitintal si Eva og karon pagtan-aw ni Eva sa maong prutas, no? So maanindot daw tan-awon busa mikuha siya. So ang ending nahitabo nga adunay dili mayong nahitab kahimtang sa ilang kinabuhi. Gi-out sila sa Garden of Eden unya nahitabo nga adunay tunglo nilang duha ug apil pa ang sawa, di ba? So ang tunglo ni Eva kay manganak siya, no, mag-antos sa iyang pagpanganak, di ba? So nahimo nga tungod sa nakita ni Eva, naghatod ni noon sa dili mayong kahimtang sa kinabuhi.
Di ba? So, guys, careful data sa atong mga pananawon, labi na sa atong mga mata. Kay gisigutan dahil sa 1 John chapter 2 verse 15 to 16 nga kani bitawng the love of the flesh, the lust of the eyes, the pride of life, mo ni say makapahugaw sa atong kinabuhi. Especially gyud sa atong mga pananaw, sa atong mga mata. No? Dili tanan nga maayo kayong tan-awon sa atong sa unahan sa atong kinabuhi, miyong ko nga maayo ang kahimtang. Diya sa Bible na example nga usa ka tawo nga tungod sa iyang nakita mi-decide siya nga didto siya puyo o kini maong kinabuhi ni Lot. Si Abraham ug si Lot, si Abraham migibuhi siya sa iyang pagumangkon nga si Lot. O giingnan niya si Lot tungod kay daghan naman ta og mga karnero, mag-away naman ang atong mga magbalantay. So magpili ka Lot ug asa ka mo puyo kay ug adto ka pikas, adto pug ko sa pikas. So karon si Lot miuna og tan-aw ug yang nakita ang Sodoma ug Gomora ug ang walog niini nga nindot kayo ug plain kayo, daghan kayo, lunhaw kayo mga pagkaon. So ang nahitabo kung imog yung isamari ang life ni Lot, nahimo Hinoon nga nauli sa walay kapuslanan ang napundar ni Lot didto. Dato siya pag abot niya didto, pero ang ending sa kinabuhi gapuyo siya langob. Di ba? Nasunog ang iyang kay gilaglag mo sa Ginoo ang Sodoma ug Gomora, and then ang iyang asawa nahimo pag yung haligi nga asin. Ngano man to? Tungod sa iyang decision, tungod sa iyang nakita, sa iyang vision pananawon. So kining vision o pananawon sa unahan, no? Kasagaran gyud ang tao mo decide gyud, mo decision gyud nga adtuon niya ang iyang pananawon. Si Lot mo na yang gibuhat. Tungod sa kanindot siyang nakita, mi decide siya pero wala niya usisaha nga ang maong syudad wala di ay pang Ginoo ang mga tawo nga namuyo didto. So siyempre ang kinabuhi ni Lot, nahasol ang iyang kalag, matud pa sa Biblia nga nahasol ang iyang matarong nga kalag. Kay ngano man wala may mga pangginoo ang mga tao didto, no? Wala may pag-ila o Ginoo ang mga tao didto. So sumala sa atong sambingay nga atong nadungog, di ba? Sadyang nakita nila sa top of the mountain, nindot kayo ang maong sapa. Pero pag susi nila, makapahugaw dahil sa ilang lawas kung muinom sila. Di ba? So, importante yun guys, nga atong susihon ang ato ang mga gidesisyonan sa kinabuhi. O kaning ato ang pananawon sa unahan, sa atong future. No? Kini bang ato ang gipili nga pangandoy, makahatod ba nato ni sa unahan o kalimpyo sa atong pagkinabuhi? Or kini atong gidesisyonan nga kinabuhi makapalipay ba ni si Ginoo or makapahugaw sa atong kinabuhi? Guys, kung malayo ta sa Ginoo, uhawon kita sa kalibutan, di ba? Matud pa ni Jesus in John chapter 4 verse 13 nga ang muinom aning tubiga uhawon pag-usab, apan ang muinom sa tubig nga akong igahatag dili na gayud uhawon pag-usab. Kay ang tubig nga akong igahatag matud pa niya mahimo kining tuburan ug maghatag og buhing tubig o ngadto sa kaluwasan, kinabuhing walay katapusan. So sama sa atong sambingay nga sadyang nisaka sila sa bukid, nahutdan sila og tubig, no? Sadyang nahutdan sila og tubig, mibati sila kauhaw. So yun usab man na mahitabo sa atong kinabuhing Kristohanon. Kana bitang kung wala na tay pulong sa Dios, ang pulong sa Dios sama sa tubig. Kung wala tay pulong sa Dios, sigurado gyud nga uhawon kita kalibutanon. Muna nga alampingan kayo ang atong kinabuhing Kristohanon, kay once gani nga mamalhan ta, mawala na ang atong desire sa pulong sa Ginoo sa iyang presensya, mubati gud tag kauhaw diya sa kalibutanon nga mga pamaagi, di ba? So careful ta sa ato ang gikauhawan karon. Makapalimpyo ba na sa ato ang kinabuhing Kristohanon or makapahugaw? No, especially sa ato ang mga mata diya sa social media, daghan kayo mga anindot nga pananawon, nindot nga tan-awon sa ato mga mata, pero ang tinuod makapahugaw sa ato ang espirituhanong bahin, no? Daghan kayo mga malaway diya sa social media nga ganahan kay ato ang mata, lust of the flesh diya, so makapahugaw sa ato ang espirituhanon. So guys, di na lang takutob kung na-bless ka ning maong sambingay, pag-comment lang sa itong comment section, and be sure nga nakasubscribe ka sa atong channel para updated ka sa daghan atong mga video
upload. God bless, glory to God. Kita-kita ta sa sunod na po mga sambingay.